Unya may usa ka anghel sa Ginoo nga miingon kang Felipe, Lakaw ngadto sa habagatan, didto sa dalan nga gikan sa Jerusalem paingon sa Gaza. Kining dalana anaa sa deserto. Busa milakaw si Felipe. Ni adtong higayuna may usa ka eunuko nga taga Ethiopia nga nagpanaw pauli sa ila. Usa siya ka sinaligang opisyal og tinugyanan sa mga bahandi sa Kandase, ang reyna sa Ethiopia. Miadto siya sa Jerusalem aron sa pagsimba sa Dios. Sa iyang pagpauli nga nagsakay karwahe, nagbasa siya sa basahon nga sinulat ni Propeta Isayas. Ang Espiritu Santo miingon kang Felipe, Adtua ug abayi ang karwahi. Busa midagan si Felipe ngadto kaniya, ug nadungga niya ang eunuko nga nagbasa sa basahon nga sinulat ni Propeta Isayas. Unya nangutana kaniya si Felipe, Nakasabot ka ba sa imong gibasa? Ang opisyal mitubag, Unsaon nako pagkasabot niini, kung walay motudlo ka nako? ug iyang gipasakay si Felipe sa karwahe ug gipalingkod tupad niya. Ang bahin sa kasulatan nga iyang gibasa mao kini, Sama siya sa karnero nga gidala aron ihawon, o sa nating karnero nga dili gayod mutingog samtang alutan. Wala siya gisulti bisan usa ka pulong. Gipakaulawan siya o gihikawan sa hustisya. Walay makasubay sa iyang kaliwatan, kay ang iyang kinabuhi dinhi sa yuta natapos naman. Ang opisyal miingon kang Felipe, Sultihi ako kung kinsa ang gihisgutan sa propeta ni ining bahina sa kasulatan. Ang iya bang kaugalingon o lain ba? Busa, gisaysayan siya ni Felipe sa maayong balita, mahitungod kang Hesus sugod gayod ni ining bahina sa kasulatan. Ug samtang nagpanaw sila, nahiabot sila sa usa ka dapit nga may tubig, ug ang opisyal miingon, Aniya may tubig, nganong dili mo man ako bunyagan? Busa, gipahunong sa opisyal ang karwahe, ug silang duha na naog ug niubog sa tubig, ug gibunyagan siya ni Felipe. Sa paghawas nila gikan sa tubig, ang Espiritu sa Ginoo misakmit kang Felipe, ug wala na siya makit-i sa opisyal. Apan ang opisyal mipadayon sa iyang panaw nga malipayon kaayo. Unya nakamatngon si Felipe nga didto na siya sa Azoto, ug nagwali siya sa maayong balita sa tanang lungsod hangtod nahiabot siya sa Cesarea.